kanang mga tao nga daghag gihimong project apan way gibutang nga iyangan mao nay atong butaran kay pasabot ang iyang sentro mao ang katawhan dili ang iyang kaugalingon. Sama ni Kristo, wa siya magpagarbo, ipanghatag lang ni ninyo. Wa mo ingon ang iyang mga apostoles, gikan ni Jesus ha, gikan ni Jesus. Nya kadto sang gahatag atong pito kapan, wa sad gibandilyos Ginoo nga, gikan ni kuan, mao ni ang atong sponsor. Mao bitana nga ang criticism karon o mutan-aw ta diha social media. Ang mga politicians kasagaran ila nang angkonon nga this is my project, this is my project. Aron ang mga tao mo believe nila. Pero diin man gikan kanang budget o kanang kwarta nga ila karong gigamit. Gikan sa mga magbubuhis. Kinsa man ang magbubuhis? Kinsa man? Kitang katawhan, apil sad sila o nibuhis na sila. Karon imong gibalik sa katawhan ang maong buhis, pinaagi sa mga proyekto, nya imong angkunon nga imo, dili ba usa ka pagpangilad? Nga ako'y nag-project aniha, pero kining kwarta gikan ni ninyo, pero ako na'y inyong tahuron, kay ako na'y nagpagawa sa project, pero gikan ni ninyo. Hindi, masa man na, pangilad.